Hello, good morning guys. So mao ni pag-birthday sa akong nanay no. Pinakalit nga handa-handa guys kay wa jud mi nag-expect nga makahanda mi nga ni no kay murag nagsigira mi ging dahigda ni nanay. Pero ako arang kinantahay gud jud ako happy birthday sa akong nanay, o di ba? So mao ni ang pinakalit nga handaan namo, wa jud ni ingog kanang plano-plano unja naa na may niabot nga cake diri unya ingon man ako magwa nga o pagpansit ko na mo, o di ba? So dali-dali na pud mi og luto kay 82 na akong nanay unya murag kanang kuan gajud dinalian gajud ni og pinakalit gajud ni nga handa. So okay ra gihapon, at least na lipay aga mong nanay no kay bisan pa man og ganang pinakalit ra ni nga handa. So nalipay gihapon si nanay sa iyang birthday kay amo gihapon si Janggi handa-handaan gamay. So kami ra pod maoy nang ngaon diha guys, wa pod miingon kanang nangimbitar kay mao pud ta mangimbitar guys, ja arang gamadya ra gatong handa no. Pero ang pinaka-importante sa tanan is malipadyon ta nga niabot pas nanay sa ika-82 ni Diya nga edad sa iyang kinabuhi. So happy ra gihapon ang birthday sa ahong nanay. So ang wish sa akong nanay nga sa kanunay hatagan si Diyos Ginoo og kabaskog sa kalawasan og taas pang kinabuhi para ikauban namo si Dia, dili ra naho kundi namong tanan no, ikauban namo ang among nanay. So mao ni si Dia guys, ako gud ning gi-compile kay madyo na lamang handom mo ni namo pohon og kinsay ganahan mo tan-aw ani sa amo nga once in a lifetime amo gihapon gi-birthdayhan si nanay bisag pinakalit nga handa. So happy ra gihapon ta no, bisag simple ra kaadyo ang atong handa basta malipadyon ang pamilya. So simple ra magajud kaadyo mi nga pamilya guys, dili man miingon og kanang mga super unsa pa na diha kay kanang pobre ra gihapon ta no. Anyway, so ato gihapon hatagan og pahalipay ang atong nanay kay di ba basta-basta ning nanay guys no. Unya siyam gud mi kabuok unya ag si nanay, o di ba ika-82 na ron ni Dia unya arang daghan nami ijang anak pastilan dulor unsaon na lamang gajud ning kalakiha, o di ba? Ag si nanay nag-wish si Dia, wa mi kahibaw og unsay wish kay mura man to zag niingon siya nga gusto pa zag magminjo unsaon na lamang gajud. So malipadyon gihapon ta nga atong hatagan gamay og kalipay ang atong nanay no, bisag pa man og tiguwang ng atong nanay. So love you, nay.